tindamon ang atong mga Biblia sa Matthew 22. Matthew 22. Ya, ano ko ito? Exercise. Ano ko ito? Exercise. Matthew 22, so ano ko ito? Exercise. Okay, magampo sila, mag-itunan. So, dito pa itong mga iwan itong mga mata. Ganito namahan ako ang among pagpasalamat sa imong dalang presensya na yata namin karon. Sa imong pagdawat sa among pagsimba, pinagi sa kalampahan. Pasalamat ko, Ginoo, sa tanang mga dalang mo gidala usab ka lang. Dalay kong kaubos, umayaan ng ngalan. Pagbinas mga bago, nalibalik ang ban, nalibalik ko, umayaan ng ngalan. Ginoo, among gilang ikaw ang among amahan. Among gilang na kami imong gitawag sa imong pamilya. Na kami maghiusa dati nimo, kay ikaw man gayud Lord ang kahatag ng pinuray ng mga panalangin. Ikaw man gayud Lord ang panalipod ka namo. Ikaw sad ang Dios na moatiman gayud ka namo o mo tan-aw sa tanan ng pagkinahanglan. Mao ginawa niya kami nagayubo, nagkasalamat. At the same time, mangayo, nang imong pulong dili lang mulahos-lahos sa among dalugan. Kundi mo uli kami ulos na nakasabot sa imong pagtulungan karon. Pakasabot mi sa mga butang na buot nimong among pagabuhaton sa matag adlaw. Kung nga Ginoo, amo ni ma-practice, amo ni mahimo, mabansay-bansay, amo ma-apply sa among matag kinabuhi. Kaya ikaw, ang Diyos na nagay mo, masadihang kami mo, sunod kami mo, ang imong panalangin, nagkasunod usab ka na mo. Lord, panalangin kami mong pulong. Hinayaan mo nga lang, pinagos sa mong kinabuhi na imong pag-austo. Na Lord, ang mga katawhan wala pang makailakan mo. Mudulo sa uta sila. Kung kaya nakita nila ang kinabuhi, ngayon mong usab kung libag. Salamat Amahan. We pray. Amen. So, ang title na to sa atong is to love the Lord. To love the Lord is to love the brethren. Ato pa ako, may kumata sa Ginoo, may kumasa ta sa kaiso, unan. Sumutan na ko ninyo karon kay ang gugma, kailangan na yun na imong ipabati, imong ipaabot. Correct? Unsa man ang pinaka-greatest commandment sa Ginoo? Okay. Sunod? Love your neighbor as you love yourself. Okay? So, may bawal na to ni kay Matthew 22:23. Ito makita. Makita yung mga Biblia. Gisuwayan si Kristo Jesus. No? Ginita sila pamagi na malikag siya o masayop siya. Pero di sila makapildi niya kay bright man kay siya. So, nai-usa ka, katulad sa 35, nai-usa ka, okay, nga sa 34, sa pagdungog sa mga Pariseo nga ang mga Saduceo walay nahimo kang Jesus, nagtigom sila pag-usab o biluol kaniya. Usa sa mga magtutudlo sa kasubuan, ang nangutana kang Jesus aron sa pagbitik kaniya. Mingon siya, magtutudlo. Unsa ba gayud ang labing mahinungdanon nga sugo diha sa kasubuan? Mitubag si Jesus kaniya. Higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalab, sa tibuok mong hunahuna. Mao kini ang labing mahinungdanon nga sugo. Ug ang ikaduha nga labing mahinungdanon susama sa nahauna. Higugma ang imong isig katao sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon.
ang tibuok nga kasabuan ni Moises o ang mga sinulat sa mga propeta dalang pumili duha ka subo. So makita nato din nga si Kristo Jesus nagpadayag kanila sa duha ka direksyon sa pinakadako nga subo. Ang direksyon na vertical o ang direksyon na horizontal. Okay? So, kung kita ni tao, dapat may gugmata sa Ginoo, sa Diyos, God. O kita may gugmata sa atong isip ka tao. Okay? Kung may gugmata ni mo, nga tao man ka, may gugmata ka sa isip ka tao. Amen? Apan, kung wa tayo gugma, diha ni Kristo Jesus, imposible nga nakay tinuod nga gugma o pagbati sa isip ka tao. Tumungtana ko na to ron. Ang mga tao nga nagsigigingon mo, I love you, todo-todo, but now tuda-tuda. Walay cambio. Walay break. Ang mga na cambio, primera, segunda, tercera, cuarta, 6 pa, 7, 8, 10 cambio. Pero wala siya nakilala ni Kristo. Wala siya pagtawag sa Diyos. So, dili importante ang Diyos sa iyang kinabuhi. Wala na siya tinuray na gumanin niya. So, sa mayang gigugma, ang kauwag lang, ang sex lang, ang yarang makuha mo. So, mauna nga, makasalig ba ta sa mga tao nga mayroon nato nga I love you? Unya, wa sa Ginoo? Dili, no? Pero isod ka na tunlo, no? Pero mo na itutunod, Biblia. Kaya man ang Ginoo nga higuma, pinakauna yun, isugumao ni mo ang Diyos, then higumao ni mo ang tanang dinhi. Sa mga ikaw ni Gumas na kaulimon, last yun ang kaulimon. So, ang cross di ay, makita na itong sa mana, cross na. Mauna ang simbolo sa atong relationship sa Ginoo o sa isig ka tao. Ang tinuray o authentic real na Christianity gisimbolize jud sa cross. So kung Kristohanon ka, naadyo kay paghigugma sa Dios una sa tanan, o naadyo kay paghigugma sa tao. So makita sa nato dinhi nga si Kristo Jesus nagpakamatay sa cross, correct? Okay? Siya ang tong Diyos nga gikan sa langit nga himong tao o giinstrukan sa iyang amahan, munaog ka karon mahimo ka akong anak o munaog ka ngadto sa kalibutan aron pagkamatyan nimo ang tanan ng mga katawhan sa ilang mga sala. Sa iyang pagsunod, iyang gituman ni Kristo Jesus ang iyang mayong relasyon sa amahan. Kaya makita na ito din ang Biblia na gingon na kung mutuman ka sa kasubuan sa Diyos, ikaw nahigugma sa Diyos. O kung nahigugma ka sa Diyos, mutuman ka sa iyang mga kasubuan. So ang kasubuan o ang gugma, usa sa na, di sa na pwedeng buwagon. So makita na to nga ang vertical relationship sa Ginoo, iyang gihimo pinagi sa iyang pagtuman sa kabubuton sa amahan nga siya mahimong way nada, bati nga tao. Okay? Dili ilhon, hari na himong ordinaryo, sulugoon. Okay? So, sa dihang si Kristo Jesus, iyang stretch ang kamot. O di mo siya mahalin pa sa luwas sa isang mga sila. Nana ba si Jesus Christ sa dihang di? Diba? Kaya naman siya, nana ba siya nila? Bahala na mo na. Stretch siya sa paway limit ang iyang gugma o pasayuan na to. Iyang ipakita din na ang horizontal nga gugma niya sa katawhan. Pagkato niya sa Kalbaryo, ang itukod niya to, ang usapa kahoy. Kasama niyang gibit-bit na kahoy, mo to ang gihimong babag. O diha siya namatay sa cross. So, ang cross simbolo sa Kristyanismo. Ang cross simbolo nga dapat mahigugma ka sa Diyos o mahigugma ka sa isig ka tao. So ang tao nga mayingon Christian kung wa siya mahigugma sa iyang isig ka tao o sa iyang sa unawan, baka kung siya napa siya sa kangit-ngit, wala pa siya sa kahayag
Ningon siya nga na siya Kristo, ang iya nga Kristo, dili ang Kristo na pakamatay sa krus katong Kristo para hantak may na niya. So, mao na ang mga butang nga makakitaan gyud nato may sunan. Ngano man ang tao puno man sa kasuko, sa kalakot. Ngano man kadaghan man tang mas igo kay tagamay, silo kay tagamay. Hala. Mungkag day relasyon ug di na kita mo pasaylo sa tao. Mga Ginoo gani pasaylo na to, sa ko tanang pasaylo. Ngano man na? Kay atong kinaiya gayud ang kinaiya ni sa kanas. Apan giusab na sa Ginoo sa Kalbaryo sa dihang gidungol ta ug nakinulsod ta sa atong mga sala. Ug ningon ta sa Ginoo nga Lord, pasayloan ang taon ko. Ug Lord di na ko ganahan mo tiniro Ginoo kalagot, masuko, kahigupos sa bisan kinsa. Kaya kinsa man kung pasayloon nimo nga otro sa kung makasasala. Sa dihang moabot ka ng puntuha mga kaigsuonan, tinuray kang isuhan. Pero na nagpasabot nga kung kinangay na kanya ika-testing sa Ginoo, di ka matumba kaya punta kakakita nga uy tutubra dito ba ang akong pagtingon kay dihay dunay circumstansya sa akong kinabuhi di na sa ko kapasaylo. Doon sa buko nga ako kasuko. Nya mo doon man ta Ginoo pasaylo ataw ko kay Lord kana ang manidot may bukog ang akong kasuko niya nga sayop man ni tantangan ni sa dihang muduol gyud ta o mapatangtang ta sa bati nato magkaanam ug magkaanam gyud ta nga masusama ni Kristo Jesus. Mao na ang nakalindot diha sa paglakaw ni Kristo. Kung musalig, mutuo ug magpadayon ta sa pagpausab ka niya. Nayo sa kabutanan ni tabo karong nga semanaha. Nakoy nay makataw nga malisod kay ko connect. Okay? Pero ang ibuhat sa Ginoo is iya mo gitudluan. Kani yun ko nga Ginoo, magpadayon pa ko sige kalagot ani ba bisa pag wa kay gisulti, bisa pag kanang ana-ana na kita sa tao, pero kung nadyo kay kalapot din, magkabantay na siya, di ba? Makita dyan na sa one another ang atong kasing-kasing sa tao sa pag may mayo ka. Kaya naaman dyan tayo mga lihok na murag hiwaw. Correct? So ikaw, bright man sad ka, o kitang tao, bright man sad ka, murag may siya mayo na ko, kung magdili tinuod, murag man o fake. So siya sad ka, kabantay siya, nung murag kag-hait niya, kung sad siya, hait siya nimo. So murag, sige mo ka, pangka, ngaway sinultihay. Diba? Ano man ang mga hilong kay naaway, mas deadly. Kanang po, pagbati lang na. Tosap dyan ako sa Ginoo. Tantangan nito ko ni Lord. Imo ko. Kita ko gana po. Wali-wali ko din ha. I-process ko sa Ginoo. Ako yung overnight. Kaya may uban ka ng usahay. Buhaton sa Ginoo. Kanang yada-dayon, usbundayin ka. Ako is slow yun, slow. Kaya patag sugat sa tao, mura masag mo, init sa danging dughan. Dili makakita na sa nabuhat na sa giling mao maglabot man sa di ba? So, every time maglabot ang kasing-kasing ito ko, Lord, usba. Kaya sa sunod na sa paghinting mamat, sa akong batigo, na pinakamakakita akong bati. Usba. So, kung nagkakita dyan ko nga every time na makakita, maghimamat ni, makakita ako, naging makabantay ko na ibubuhat, na bati, nga makasakit sa imo sa usa nga pinagtao. Maglabot ka, di ba? Kaya mo bakit? Pinangga na tao. Yusab lang yun sa Ginoo nga isunan. Huwag nagsalamat kay ko na gituluan ko sa Ginoo paghimog anihalakang para ipadamdam, para ipadarama, para ipa-feel, para sa pagsaya na ipa-feel, ipabati sa tao. Wala ko issue nimo. Magunsa pa ka, wala ko issue nimo, pero wala nagpasabot, okay? Wala nagpasabot na mo-approve ka sa iyang gibuhat nga bati. Kadaghanan lang, di na lang ka mutukol, di na lang ka mupaak, di na lang ka magpabitik sa mga buhaton sa tao nga mamalagot ka, kay buot man sa Ginoo nga unsa ta, ang atong kasing-kasing, limpyo o hapsay sa kanunay. Kung limpyo o hapsay sa kanunay, sa ka? Joyful! Amen? So, makita na ito din nga si Kristo Jesus sa diyang pag-stretch sa siyang kamot, sa man yung ipakita.
Uy, tanang katawhan, bisag wala pa mo nagpasalamat ako, bisag wala pa mo simba na ako, simba pa mo glay, mga Diyos-Diyos, bisag pagsima mo sa inyong sala. Sa'yo tamo, igumatan. Siya ang ihimo sa lakang sa pagpakita, I love you. Mga nakatalihangan, doon ay kuha niyo na, manata. Pero balik sa atong grubuhat nga diling maong. Amen? May kay card. Karon padung na sa April sunod tuig. Buratag Santos. Tuguto brata diha sa muatubang ta sa Dios na namatay pa. Pinumdumi ang atong Dios buhi na. So tan-aw ta sa cross, makakita kay tag cross. Simbolo na nga Lord, muno na din tadi kung kumawa ko nimo, nagpakita ba ko nimo sa mga iging adlaw o karon higuma ko nimo. Ang akong kasing-kasing unsay sulod. Bugma ba o kasuko? Pasaylo ba? Or sa ini ka na kapait? Imo dyan tigong mo na ka ng kapait. Katulad na naman, masunog na lang ka sa atong kapait na kasing-kasing. So, kinanglan ang Kristyanismo, twofold relationship. Duhag yun na siya. Diyos o sa isip kataw. Vertical and horizontal. Data makahigugma sa bisan kisang tao kung may gugma sa Diyos. Ang tao maningon na higugma ko sa kong anak. Higugma ko sa mga sawa. Andam kong pakapatay nila. Uy, andam magpakamatay. Pero tuwa, bisi kay siya sa iyang sugal, sa iyang bisyo. Bisi siya sa iyang babay, sa iyang syabog, whatever. Niya, konsultihan mo siya, mahigugma sa iyong pamilya, makipatay nimo. Kaya ay kung inaw, may higugma sa akong pamilya, trabaho magani ko, mauli na palo ng batay, magani ko, mauli mo na. Kung makita mo sa iyang kinabuhi, wa siya time sa iyang family. Wa siya time sa iyang asawa. Wa siya time sa iyang mga anak. Wa siya kailagan niyo. Tanong mo, yung anak, pila edad? Pila edad? Ano pila edad mo doon? Di kay kibaw? Sa iyo, madina kibaw pilay sa iyo na ni kanang sa iyo si anak. Kaya man siya ka. Pero yung sawa yun, makipagkay, yung daghan kayo ng inana. Amen? Mawasa na sa mga babae. Yung sila, lapi na kong pamilya, kung bana, etc. Mawasa na mga anak, lapi na kong mama, kung papa, pero alam mo, sige sila sinumbagay sa suit balay. Nya, ingo din sila. Pero lahat na kayo kontra, pundok na sa together. Kay love na kakong family. Pero lahat kayo lang punta, di kayo sa gawas, sila kayo matagusa, sinumbagay sa family. Yeah, everyday pa dyan na. Dunay kasuko. So, tungod na kay way gugma ni Kristo sa ilang panimalay, kay wakman sila'y gugma sa Diyos sa matagusa. Nasayod ta nga gugma sa Diyos moabot sa atong kasing-kasing kung si Kristo Jesus atong dawaton sa atong kinabuhi. Kung ato inon ang Ginoo nga Lord, kung wa ato gawasan ko. Di ba kung kayo masuban kuha ka? Kay ang gugma, kagikan sa Diyos, kay libutang sa 1 John, God is love. Okay? So, mo na mga butanga nga importante kay ang atong relasyon sa matagusa na establisar, na agyod, nakaangkla ang atong relasyon diha ni Kristo Jesus. Ikaw nakaangkla sa Diyos, ako nakaangkla sa Diyos, maayod yun na ang atong relasyon. Kung ako nakaangkla sa Diyos, ikaw ka mangkla sa Ginoo, di yun na makaayo atong relasyon. Ano man? Magkasumpaki man ang pamagi ni Satanason ni Kristo, ang pamagi sa kalibutan ni Kristo, pamagi sa tao ni Kristo, sumpaki yun na. One thing dito na realize na ko is this day na as history naman sa mga kabataan sa balay. Nag-isgot mi nga, ingon gani ko nga. Bito no, ginunong, sige ko siya ingon na ang mga foreigner. Kinanglan, ako ang I'm the defender and protector of the foreigners. Yan, isumpay sa ito sa pilong sa kasulat siya. Yung sa nang ginuoti na kuhaan ka ng sa mga orphans o sa mga widows. Now, nga naman ingon man ang ginuo niya na. Okay, tumunaw na ako galing nagsisigis ko mag-unay ka ng mga ditang taga Cebu, no? Uyan natang sila dinhi. Wa man na sila silang pamilya biya. Daibot biya na sila dinhi. So, parang na dyan sila. Sa usawa man nila parang na dyan sila. But,
Kung Kristohanon ko ta ma-plug in ta sa family sa Ginoo, we feel nga muratag na sa ato, we belong nga natay pamilya gyud nga tinuod. Mas likod pa gani sa pamilya ni Bian kay unsa kailan ni Kristo. So, ni balik-balik ta niya, ano naman si Kristo Jesus? Kay ang foreigner, ang dili taga diha nga lugar, langyaw, ang orphans, ang widow, unsa man ni sila? Wala ni sila pamilya, wala ni sila support system. Di ba? So, ang ginawa kay support system, iya di kang proteksyonan. Akupon kaniya, adapon kaniya. Nga naman eh. Kaya sa may naging pamilya, ang Ginoo. Ang Ginoo manigin yung pamilya. Manang makita na to, yes, strong kay ko, barugian yung pamilya, batok sila mga sayot, no, pamaagiwa ko yung ninyong biyain, patiri, okay, pamatya yung pamilya, mustad lang ang barog lang ka sa sayot nilang pamaagi para makakita sila ng pamaagi ni Kristo Jesus ang pinakamaayo. O tungod kay mo, barugas babagi ni Kristo Jesus, nadyo na ang panagbuwag, panagsungit, panagbangi. Kung ikaw, di asad ka makipatay nila. Di sad ka ayaw, matibawag ko, basad ko Biblia, di sad ka makambog nila. Na kundi, mubarog lang dito kami ng kakapama, o kisa pa mubarog diha. Sorry kayo, pero maod ni, ang insakto, makita lang sa tanway, asa ang insakto yung tinuod. Okay? Kaya kung ingon ko, masakto ko, di man sa mo masakto mo, pero makita na to, kinsay yung insakto kay nato sa unahan, nato sa tumoy, makita yun na to, kinsay di proteksyonan, kinsay di panalanginan, kinsay di tabangan sa Diyos, kinsay di palambo sa Ginoo. Yeah, it will take some time. Okay? Pero kung ningon ninyo biyahin yung pamilya, love them. Love your family by loving God first. Love your family by showing them mauni ang saktong pamaagi kung mao din akong buhaton. Kaysa madugay masadali, either sila ang mosunod nimo or ikaw ang mosunod nila. Ay kakuyaw, ikaw nang tang naluwas, mosunod pa kagbalik nila na natuwan naman to sila na nalimpuan naman sila nito sa kalapukan, napasa sa kalapukan nagsumiswimming, balik nung kuyo nila bis ikaw na unta ang mo bira kanila gikan sa kalapukan para makatagamtam sila kahalpay sa kinabuhi. Na kinabuhi nga malinawon, malambuon, na hindi padulungan. Amen? So manang makita na ito din may sunan na si Kristo Jesus, buot siya relasyon. Relationship yun ang gusto sa Ginoo. Kung ito niyan, higod siya, o man siya nasisya, sa langit yan, yung mga bautik na langit, ang kalapalimutan mo, yung tigilong binata. Hoy, kamu dia ba, yung kamong napita din ha, kanang ng balaya, wala mong simba. Di mo ginanang ginuli siya magpulis. Yanin siya sa kalibutan, o yan ipakita kung saan pagpuyo ni kalibutan na nga successful ka, na dili ka manabigit sa mga binuang sa kalibutan, dili ka masuyop sa sistema sa kalibutan, dili ka matintal ni Satanas. Kung mutuman na di ka, umhangad ka sa pamamitan na tanawa si Kristo Jesus, kay kining tanan kay libros kalibutan mahanaw, pinagi niya. Kisa magituto ka ni Kristo Jesus, amahan. Pero siya mingon, wa ko gisulti nga dili gikan sa amahan. Wa ko gibuhat nga wala ni mando sa akong amahan. Pero siya mag-refer sa amahan, ginuugod siya. Pero remember iyang gitangtang iyang pagka-Diyos. Wa niya gamita ang iyang kahong pagka-Diyos. Nahimog siya ordinaryo nga tao nga maminaw pirmi kung ang amahan mo siya isulti. So gipakita ni Kristo Jesus nga ang iyang relasyon sa amahan sakto kaayo. Mao nga ang iyang pagpakamatay sa kalibutan insakto sa kayo, perfect sa kayo. Kaya nga naman, nisalig siya sa kabalingon, wala siya nisalig sa kabalingon, kay nabe siya sa unod. Masayot biya siya kung kina siya sa unod. Na siya inlawasa. Pero wag yun siya nakasayot, wag yun siya nakasala. Tungod kay, nisalig siya, dili sa iyang kabalingon, nisalig siya sa amahan sa langit. Kaya kita karoon sa mata, isa may kasaligan na to, ang pagpamatay sa itong sala, kay kumusalig ka ng Kristo Jesus, kumusalig ka sa amahan. Muna mo ng amahan, saliging akong anak, tuhuin siya, kay siya biya, ang nagpakamatay pa rin niyo. Ako siyang ipadala diya, dako kay siya sakripisyo, kung ito ka na ko, tuhuin siya. Kaya kung nito ka, niya, nito ka na ko, nito ka kang Kristo Kristo. So, nung di yun na ito na sila pwedeng buwakon ang amahan o ang anak, paglabaw sa kanan, di sa mo pwedeng buwagon ang balaang espiritu. Kay siya ang nagpanglikok sa usaw. Sa likod sa tanan, ipangbuka ni
Kristo Jesus. Ug siya karon ang dako kayong papil sa atong kinabuhi, diin makakita ta na natay kausaban. Nasin natin na to ang kusog sa pagdumili sa sala. Nasin natin na to nga murag ano naganahan naman ko niya, oy lahat ko kung ikuha niya. Mo, dyan ko kanamayo man ko sa Ginoo o pasaylo nga iya kong usbo ng akong pagtanaw niya bisag pati ni siya. Kalisod kay pagigugma sa nila bitaw. Correct? Kana masigig sala, kana sige kag duoton, sige kag kanang bati jud mo yang buhaton ni mo. Lisod kay pagpasaylo ana, lisod kay pagigugma na nila. Pero makita na ito nga, kung bago pa kas Ginoo nga, nanakay pakiguma kay ano man bati nga magkasauban ng mga nice nimo. Di na magkakaroon pa sa una nga, sini ka ng tanang tao, magduda ka ba? Kung dili, tao na ka nga, wala nang pagduda sa tanang, tagalin mo siya lang chance na mo po. Pruebas lang kabulingon nga, nindot yun sila na tao. Kaya kung dili sila matagot siya, si Matthew Kaktibaw, kung saan sila mangtas ba sila, o tao ba yun lang diha sa ni Kristo Jesus. Amen? So, in short, matukitan gihapon taning kalibutan na musukutag sa dili. But there is Christ. Doon na si Kristo Jesus na mutabang na to, na makalakaw taning kinabuya, na doon na joy, guma. So, kaning ato makitaan karon, sorry kayo, 30 minutes na no, sa akong introduction. Sa atong teksto, makitaan na to ang usa ka tawo nga lawom kay siya gugma. Nga to sa iyang isika tao, labi na sa iyang isika magtutuon. In fact, tao ni siya nga, grabe ka siya paghigugma nila, ug sila mayang gigugma, ug nagsekripisyo siya dako, wa yun magpakita og gugma niya. Kadaghanan wa magpakita og gugma niya. Gidaot siya, naghimot sa kadautan sa simbahan, okay? Ipang panglibog-libog ang mga hununa sa uban. Uy, kibaw ka, ano na pa, disciple man kang Pablo, uy, Pedro ka, ako, disciple kong Pedro, mas maayo si Pedro. Nasa uban nga, big yun si Apollos yun, mas maayo agad, bulay ko mo na inyong mga pastor nga katong nakuha ninyo, mas maayo. So, kakampi na sila, mura na sila, ang mga pastor, mga artista, nila nag-pick with one another, as if sila, sila mura sa mga athlete, yung hinga, pinalit na mas lumbagay para pakita kasi mas maayo. O, na-fans club sila. So, kani pa yung mga tawhan na gawas na ilang ihimong division of faction. Kaya basta ibakira ka, manaod gani ka, nasa tipidaghan di pangbuhat. Kaya kung saan sila, sila kami nyo, daghan kayo sa issue, na daghan kayo nga nagpanapaw, na yung mga tao din nga, ang pamaagi sa simbahan, labi na sa communion, kay mga yahan sa dag pagkaon, di man ba sa ato karon. Yahan sa dag pagkaon, hala, magkuanay sila, kanang tandiay silang pagkaon. Ano ba niya? Madato, magpundo, kung magpugay sa tao, magpundo. Ano ba? So in short, tagahang problema na nga simbahan na siya mismo, bisag gidaot siya, bisag gipaubos siya mayo sa kadaghanan, nagpabati si Pablo siyang humangadto kanila pinali sa pagsaysay, sa pagkorek nila nga ayaw mo ani kaninyong buhaton. Kani ang buhaton para ang amahan ug ang si Kristo Jesus malipay ninyo. Nagpabati siya pinali sa paghatag niya og sulat nato kanila. So, para mabalik sila ngadto sa Ginoo, kay kita ka, bisang magidawat siya, iyang kung gidasig sila, nga mabalik sila sa Ginoo. Pero doon na siya yung mga pulong nga, kusgan kayo, murag apel ka, murag walot na mo, ang iba sa wingid, okay? Pero makita rin mo din, maungan yun ang pulong sa Diyos, magigsuunan, o Timoteo, sorry, first Timothy ba rin sa Timothy? 2 Timothy 3:16, ano kong Bisaya. Ang tibuok nga kasulatan, 2 Timothy 3:16, ang tibuok kasulatan, gisulat pinagi sa gahom sa Diyos o mapuslanon kini sa pagtudlo, pagbadlong, pagtulid sa sayo o pagtudlo sa matarong na pagkinabuhi. So every time, please listen to this. Nabalikan yung taon ni memorize at 2 Timothy so mag-memorize sa nili para kung doon ay mga isog kayo, mapulong din nga isulti ninyo, ayaw ita ko batua, o ayaw ita ko ninyo, kanang kasi lagi,
Ang Ginoo man na isulti sa atong mga sayop. Ang Ginoo man na mutulid sa atong mga sayop. Manang badlungon taniya, tudluan taniya, ug bansay-bansayon taniya. Kaya nga ay balik. Ang wa man tani dawat sa sakso. Di ba kabalik-balikan ang tudlo kung imo pa nang nakuha. Amen? Correct ba? Kanang tang eskwela kanang uban ni 10 years mas grade 1. O man ni saka ano man. Kay ang grade 1 importante kay nga tibaw ka mo basa o tibaw ka mo suwat. Kung nang sa dagharong mga eskwelahan o mga pwede lang sa mga maayong eskwelahan o mga maestra nga nabot na ni graduate of high school. Hindi kung tibaw mo basa. Nadyo na. So, lagma din po, first hand na case. Tibaw mo basa. Ipapasal naman, kugihan man. Ano ba? So, pero, dili man iskwilahan na putubra ka na tagakag diploma ang atong pag-eskwila sa matag Domingo, sa matag attend atong Bible study, sa atong mga panimalay, matag abri man nato sa Biblia, ang Ginoo mo tulin mo batlong usulti nato aron may mutang hingkod, lig-on na makatawhan. Nga iyang malipay siya. Kung siya ang Ginoo lagi malipay, ang sa iyang buhaton, musunod ang premyo, panalangin. So mga pigsunan, matag-anhin na to dinhi. Kanagkarana sa akong ipangsultig sa inyo pa nang i-take na yun na to, no? Tanaw niyo sa akong notes, wala sa akong notes. Kaya ang balang espiritu mingon niyo ko, take over ko sa pagganan yung isulti dialog sa ako, nagsamot ang kung saan yung mga butang ang kinanglan mo, ipaabot mo kanila. Pero kung saan yung mga ipuno sa Ginoo diha, kinuon na. Di na ako. Ako mumura kaya akong introduction dire, dalawa. 30 minutes na ko sa introduction, mapata sa main ko. Para na akong bubuan ni Lord, mura manili ko kamo 30 minutes. Nagtinunuhon na ako, kawali na ko, hindi ko kamo 30 minutes man na. Timubo kayo. But again, God is the one who speaks to us. So mga kaigsuunan, importante kay nga atong sabton nga ang atong hugma sa matapos sa kinalang mabigikan sa Diyos. Kay ang importante sa Ginoo nga ang hugma sa Ginoo, the love of God naa sa matag tawo makita sa atong pag-submit o pagsubay sa iyang kamubuton o ato ng style, lifestyle na to. Ang obedient lifestyle, submissive obedient lifestyle sa Ginoo. So, kani si Pablo maigsuunan, nagpakita nila og tough love, gahi nga mugma. Pero pagkaday end, lukmay kaayo man niya kung tanawang tawag hapit man na mahuman din sa 1 Korinto, lukmay kaayo ang iyang sinultihan. Kay iyang ipakita nga tinuray gayon ang iyang pagbati ngadto kanila. Kay kung ikaw tinuray ka ni bati sa imong isig kataw kung nakakita ka nga kaning gibuhat niya, makapatay niya, unsa may mong buhaton mingon ka, congratulations, nag-drugs na dahil karon. Oy, very good. Nag-homosexual lifestyle na karon, na mong AIDS, very good. Magbuhat ina niya lang buhat kung naka-HIV, AIDS ko na. Umubadlong ka, kaya hindi mao. Ayaw ni, ano gusto naman ka na? Niya di lang ako dun sa pagpadlong mo sa ka, wabot kang panahon na masuko ka. Kimangisog na dyan ka, aron siya unta, mubrag, sama niya ako yung gumawa ng dugas, o ako yung gumawa ng mama akong papa. Sa may dahil sa dugas, anin ako, sa may metabunan ko, sumutimbang-timbang ang tao, mo sa patimbangon, o sa may tabo siyang kinabuhay, kung buhat siya, anin pa dayon, o bili. Mo na nga, sa atong pagpalingkamot na dili mo sala ang sa katao, sa may tabo, kung tao di yun maminaw. Nadyo, di lang pa nagtingkit, nadyo pa nagbulag, pero managing ako sa inyo. Kung ako ginikanan, isod o daotang buhat ang akong anak, ako siyang sultihan, apan kung di siya maminaw, magpadayon siya o puyo sa akong pulir.
nga bubuhat sa tanan niyang gusto. Katupayan ang bugal-bugalan ang otoridad ng hatag sa Ginoo. Nako, isip din tanan. Correct? Ya, tagahan man kayo ng taon. Kung na may pura buyag, madapan ang pura buyag. Nga ilang ipatunog-tunuban ang ilang pagkaginikanan kay ilang mga anak, ilang pamangigugma. Nga ilang ang ipandayon na sa ilang hilad na mga buhat. O muli gihapon sa balay, na pagkaon, na kahigaan, na ay atop, na ay uban pa nga mga benepisyo. Dapat ang tao na nakakita siya sa iyang sala, wa siya makinulsol, dapat di siya magdawat sa mga benepisyo nga ihatag sa Diyos. Mismo ang Ginoo. Masama siya, first parents, first na tao siya dahil si iba. Ami yung ka, bubuag pasensya sa Ginoo. Kung Ginoo, di ka bubukit pasensya Ginoo. Kaya naman gihatag man niyang nindot kay sa tanan sa tao. Di ka maglaba, di ka magluto, wakit problema, way gubat, way tanan. Maglutuwa ra ka, maglutuwa pa kisbitin sa mga usap pa nagdagpo nga mga kuwanin ha. Yan, dagpo kay mga sinay-nay dahil ako diri ha. Takyan mo ba kay bato ka ditong lapita? Wa, dito problema mo. Kasi may kawan mo pa, kuha ka tanan din ha. Sige ba, sige no, ipalagpot, ipagawas. Iba ka nga pag ano, cherubim na, bubantay ang cherubim na di makasud, balik ang tao sa paradise. Pero tungod niya anak, gagilabay ka, ihatag mga gihapon ang Ginoo pamaagi na mabalik ka pinagi ni Jesus. Siya na pamaagi na mabalik ka sa langit. Sumo ng mga butang na may suna na we need to understand, importante sa Diyos ang relasyon. Importante ang atong relasyon na po sa tanan, kita nga gingon ta Kristohanon na makita din sa matag usa. Daghan mga Kristohanon karon pigi. Kung pigi ko, ayaw mo dinhin. Kaya mahimo sa mong pigi-pigi. Muna kinanglan natin tinuray, nagguguma sa matagusa. Natin tinuray na pagbati sa matagusa. Matang suwat ko din na 21 days na lang ipapalista sa ang taong ganahan, ang mo, ngayon yung kapamilya, yung kaninhin. Inana ako kasing-kasing, inana kasing-kasing sa Diyos, din ako. Dili na ako, Kristo Jesus, sa iyang busi ka disipulo, sigugay pahingilin, asas mga taong sigugbuyo-buyo, sige siya pahingilin, sultihan niya, ginaani, manana, para di na mo bali. Kaya tinuray yung nga, nagugman niya, di ba, ang taong tinuray, gugman mo, sagsawan mo, sige rin sunod, dili mo give up, dili mo undang sa pagigugma. Kinsa man na ang dili undang pagigugma na to? Kinsa? Ayan, nakita lagi mong lain niya. Nakita lagi mong lain kalipay lagi. Ayun na, si Kristo na. So, sa pagsuwat ni Pablo din, iyang gisuwat sa iyang kaugalingong kamot, kung express niya iyang gugma. Para makasabot sila, unsa ang iyang pagbati, ilaw mapagbati na sa kanila. May sunan, akong pagampo mo ni. Susama ang kata ni Pablo. Punta, makakat-punta, giga ni Pablo nga iya yung gi-express, gipadayag ang iyang gugma ngadto sa matagusan. Dili pa awahid, bisag buwan na ta sa pagpraktis ani. Kaya nagtinguha ang Ginoo nga muhigugma kita sa matag. Masa to sa matag? Usa ra gyud muhigugmaon. Matag usa, matag usa, dira usara, matag usa. So ngayon sa konteksto. Kung luto meron ko. Tapos makapos na yun. Wapit ang bahaw. 20. Nangamusta usab kaninyo ang tanang mga tumutuo ninyo. Pag kumustahay ka mo isip managsuon kang Kristo. Sa English, may all brothers send you greetings with one another with a holy kiss. Ano yung sasahay sa Cebuano, mawagtang ang mga ang tinuod na picture ba? Wako ninyo sa iyok siya, pero ang malukmay na usahay ang bukat kay nga pulong. So kay tanaw na ito din nga, na-realize like, nga sila din nga, pag lips mo, uy, ang nangamusta sila ninyo niya, pag lips mo, wala, balaan nga paghinag, kaya ito pa pa naghangok, kaya ito nang tanaw na sa nalito. Then, ningon siya din ako,
Karon ako mismo si Pablo ang nagsulat nini nga pagpamumusta. Kumusta kanyang tanan? Tinawag na si okay. Skip ta sa 22. Next week na. Tinawag nga panalanginan kamo ni Ginoong Hesus. Gigugma ko kamong tanan sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Amen. Outline. Mao ni ang language of love. Usama ni pag-express, usama may lingguan sa gugma. Hiway sa gugma duha. Action, expression of verbal expression. Action expression, makita na to ang greetings. Ngayon, boy, kumusta? Gugma mo na. Holy kiss. Ano? Nalauban eh. Ang mga bata, gana. Embrace na po. Do you do that? Embrace them. Embrace your children. They need that. Letter of sacrifice. Naging mo siya sakripisyo nga letter. Nag-ibawa siya either bunal-bunalan siya o dambo lagi siya forever. Verbal expression, intentional o emotional. So, tanaw na ito sa ninyo. Dua ka butang sa pag-express sa atong gugma. Kung sa to, action o sa pulong. So, mauni ang how to do it verses 20, 21, 23, and 24. Magamit ni nato bisan pa sa kaniadto pa ni magamit ni kay hangtod karon ang language of love is universal. Dili na siya ma-out of style. So, greetings number 1. Action expression. Ingon siya dinhi, ay nagpada sila pangumusta ang tanan nga na dinhi. Kinsa man ni sila ang nagpada sa ilang pangumusta. Mao niya ang makatawhan nga nagkuyog ni Pablo na nakasinati sa Korinto, basi nakakuyog ni uban sa Korinto or nakibaw lang kay sa may sa Korinto tungod kay tungod ni Pablo nga nakahimo o ulaton sa Korinto. So, bisan sila bukas na makita tingali, ngayon sila ilan po ana ni ilan ko na ni Rose. Si Teacher Rose, ilan ko na ni Teacher Rose, mauna man. Nakatungog lang kanya para nimo na nakay pagbati kaayo nga strong anang tawhanas. Mo na gitawag na to may sunan connection. Spiritual connection. Wa ka kailan niya, wa mo nagkita. O labi na kung first time mo nakita niya, wa ka kailan niya, maka-feel ka og bond. Connection. Ito ko na ako kahapon, kanila ni mo doon, i-apply mo na ako. Pero kasi natin ako nag-isag sa una pa. Eh mga Kristohan mo, video ka ka-feel ng mga siya Kristohan nun. O kakailan niya, pero yung sa iluan lang, pero rin, kung mura mag-gini siya. Stigta yan, yun nila ko siya, laki mag-gini siya espiritu. Diba? Basta yung ma-feel bad ka kay Marag, kanong Marag kuan kay kanya. Yali ko na makibody ka sa kundi dahil mga kasulay siya. Mahal ka siya mas ay, kagwapa ni mo, oy, kakuan sa kanong puso kayo palapala, kuya, kaya. So anyway, nakamit ko Christian sa meeting na mo sa among subdivision kahapon. Hindi ko na po, paano naging ka siya, light kay siya. Turn out, pastor sa siya. Praise God. So, yan the bra. So, maka-feel mo niya na kung ano si Kristo. Kaya automatic lagi nga ang si Kristo na niya, si Kristo na nako, magkaiusa din mo. Na yun ay lightness and likeness. Okay, so makibaw ka, hindi ka, ay, gwapo mo siya. Ay, gwapo mo siya. Dili na. Nalang yun kay, gusto mo yung gaan yung pagbati niya. Ngayon ba, bukat, bisa buwa kayo ko pa siya, bukat, pagkailan niya, bukat niya siya. Okay, that's from the Spirit. Nga ni mo ma-define ang gugma sa Ginoo nga naagyod ni mo. Praise God! Amen. So, ang Holy Kiss, ningon siya expression number 2, namumusta sila, pero at the same time, verse, greet one another with the Holy Kiss. Okay, so yun siya, namumusta sila na niya, kamu palihog lang, mura ba takitag, palihog lang, ihangok ko, palihog lang, i-kiss ko, di ba? May nag-extend ka. So parang, si Pablo Murag, inani nga, ang ilang greetings, kamo na lang ang paghangok ay din na, para na mo. So kaning Holy Kiss, okay, usa ni ka form sa pag-express nimo sa imong hugma sa matag usa. Imong gi-act out, imong gipakita, imong gipadayan. Wag na nila pwede nga, I love you, yung hindi na jud ka express of holding your children or kiss them. Tinang mahimo, you kiss them. Make them feel nga you love them. Okay? Wag kang mag-kiss nimo yan sa pagsapaon mo kahit sinang istorya ha. Okay? So, Holy Kiss,
sa Eastern nations, kanisla, di Saudi Arabia, kita ka mga laki magpisay, okay? Na pinagitaan nga missionary dito sila, wala ko ka-start from National Geographic na nasa sa isla nga layo yun kayo sa subang mga sabi ka ng mga isla o mga nations, basta mag-read sila, no? Nose to nose. Ako ba ako ganun nga today? Magbukid ang mga. Dili sa istimo, pero dapat ka na, anak sila? New Zealand sila? New Zealand sila? Bago kita basa-basa, island sila nga, wag yung mga kuhaan nila nila niya. Libro lang sila, o certain na mga mga touch kayo sila sa ilang sensitivity. Ano ba? Oo, mag-rub to sa ilang ilong with one another. So, kita, magisunan, doon na example sa kissing, holy kiss. Okay? Kinsa man eh, Luke 22:24 22:47. Kanila tan, English. Miglas na isura si Kristo Jesus, dunay tawo nga ni doon kaniya ni Taglaro, Judas, usa sa mga 12. Nya mao'y una-una nag-lead sa mga katauhan. Doon sa niya pag-identify mo. Di ba, ni siya nga, kana akong kisan mauna siya, manilakpak, yung mga leader. So, kiss siya ni Jesus Christ. Ano na yun? Biso-biso dyan guys sila. Mamula sila na po. Ngayon tayo si Kristo Jesus. Udas, nga yung yung iban ang anak sa Diyos, anak sa tao, pinagi sa usaka halok. Ang kiss lang ni Judas, kalihog po, di lang holy kiss, kundi helly kiss, para na po. Hell, from hell na kiss. Kitang mga Pilipinos, doon natin unique kaayo nga expression sa atong gugma sa mga mabuwang na tuon sa na. Amen. Paktisa yung taon na ito na ayaw nag-iwag na tradisyon. Nindot kaya na ang mga Japanese, bisag asa sila, mubaw, bisag sisinsa, bisag dili pa na leader siya, basta kita, manag sila. Manag sila. Ang mga Indonesians, pinanag nito. Kita mubaw ta. Kung karoon naman dahil mga magawang, ay, amin, matiguwang ta, ito, buwang juga. Nakapugong din na sa imong edad, kung di ka magpa-amin, imong gitudluan ng mga bata, di mo respeto. Di mo respeto sa mga maguwang. Kasi dihang, mo respeto kag maguwang, labi na ka ng pagduwal mo, ya barugar rin. Ya mo amin ka, ya kibaw ka, guilty ka, kaya nga kag piso, di ka sa iyang wallet, di ba kuyawan ka? Bawala ka naman. Di ba, mga bata, bana? Diyan sa dili magpalipat-lipat kayo, ang nas mama nilapita mo, suot nga sa kusina. Pay, kanina na pulimi kayo, dili na mo para di ka amin. No, kaya naman na may ibuhat nga. Gautan, sala. So ka nang pagpuan, ka na lang paghikap mo, pag-ana lang mo sa nani, kamot, kibaw ka, kibaw na ni, tapos na gigawas na, di ba? So, mo na mga bata o mga katigwangan nga natin, padayon dyan mo sa pag-amin. Kung wataw na practice niyo sa inyong ay, dinot man na ang case. Kaya kumahan na sa go. Pero kilang pa-amin nun is just affirmation. Okay? Pero kanina amin, isa lang amin na. Amin o. Amin din. So guys, yung amin o. Diba? Diba na yung dami, yung mga tigdukutan niyo, pag-arag, yung parokta, wala sa yung ba na, grabe sa kayo sila kapuan sa yung Islaminan. Yes, nagsasay, makalimot yun ang tao, di ba? So, grabe ba, iduot pa yun, pero duwek ka niya amin. Okay? So, ayaw lang sad. Kung yun ang tao ay nakalimot, Sa una na pamahalag sila sa mga baka. ano yung kagad-bless you? I-bless. Libre mo na. Baras, tumun sa mong bila. Ang ginong mo sa imong bless. So, pag imong i-express ang imong gugma to kanila. So, action letter number, action 3 letter. Yung si Pablo sa 21, karon ako mismo si Pablo ang nagsulat nini. Si Pablo kadaghanan di siya ang sulat. So, na siya yung secretary. Pero kanya, siya din isuwat ni anak nga lang.